Maayong adlaw mga igsoon. Salamat sa Ginoo nga ang matag usa kanato nakamata karon nga kabuntagon o karon nga adlaw pinagi siyang pagatiman. Unta ang kada usa kaninyo ana ang kalipay, ang panagiusa, labi na ang gugma sa matag usa. Mga igsoon, sugod sa permiro nato nga pagtuon sa mga buhat, daghan ang atong nangahibaw-an o hangtod karon sa atong pagtuon sa episode 18, madungagan na po ang atong nangahibaw-an, pinagi sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ang atong mga bersikulo karon mabasa sa mga buhat, Kapitulo 9, versikulo 20 hangtod versikulo 31. O sa dili pa kita sa atong pagatun-an karon, balikon sa nato ang miaging mga episode sa mga buhat. Maigsoon, daghan ang atong nahibaw-an may tungod sa nangahitabo gikan sa pagbalik ni Hesus sa langit ug sa iyang paghatag sa Espiritu Santo ngadto sa tanan nga mga magtotoo. Ug nahibaw-an usab nato maigsoon nga nagsugod ang mga magtotoo sa pagsangyaw pinaagi sa ngalan ni Hesus. Ug daghan ang nangaluwas nga mga Hudiyo ug mga Samarianhon. Apil ang unang miyembro sa iglesia nga hintil nga mao ang Ethiopianhon nga yunuko nga gipaagtuan gani sa Dios kang Filipi sa awaaw nga dalan padulong sa Gaza aron sa pag-harvest sa kalag niini nga yunuko ug nahimo siya nga una nga hintil nga sakop sa iglesia. Ug nahibaw-an usab nato nga gipili ang unang mga diakono ug pito gani sila kabuk nga mga lalaki. Ug nahibaw-an nato nga ang uban kanila naay gasa sa pagwali, sama kang Esteban ug kang Filipi, nga gamhanan nga mga magawali sa pulong sa Ginoo. Ug nausab sila'y gasa sa paghimo og mga milagro. Sa ato pa, dili lang ang mga apostolis ang makahimo og mga milagro, apil usab ang mga diakono. Ug makapauli gani sila og bisan unsa nga mga sakit. Ug nahibaw-an usab nato nga gipatay si Esteban ug maoy unang miyembro sa iglesia nga gipatay tungod sa iyang pagwali may tungod kang Hesus. Sa ato pa si Esteban ang unang martir nga sakop sa iglesia nga gipatay tungod sa iyang pagtuo kang Hesus. O ato usab na ilhan si Saulo o Pablo nga usa niya kangalan nga sa una usa ka bangis nga parasiyo nga naglutos pag-ayo sa mga naluwas. Apan sa diyang kapaingon sa Damasco aron sa pagpangdakop sa mga naluwas, digto gipatumba ni Hesus sa yuta, gipaubos niya, ug nakatuo si Saulo kang Hesus, ug naluwas, ug nagpabautismo. Kay namatud-an si Saulo, nasabot niya, nga ang iyang gilutos dili lang ang mga magtotoo, kundili mauday mismo ang Ginoong Hesus, ang manuluwas, ang Dios, nga karon iyang nasabtan ug iyang gituuhan, nga iyang gilutos sa una. Maigsoon, nahibaw-an usab nato, nga miingon si Hesus nga himuon niya si Saulo nga galamiton alang sa pagwali ngadto sa mga hintil, ngadto sa mga hari, ngadto sa mga Hudiyo, ug nga dako ang antuso ni Saulo alang sa iyang ngalan. Daan gipahibalo sa Dios ngadto kang Saulo nga daghan nga mga pag-antos ang iyang maagian sa iyang kinabuhi sa iyang pagsangyaw sa ngalan ni Hesus. Sa atong pagpadayon karon, balikon sa nato pagbasa ang may tungod sa pagkaluwas si Saulo. Ug pagkauman, isumpay dayon nato ang bag-o nga bersikulo nga moy atong tun-an karon. Basahon nato ang mga buhat Kapitulo 9, versikulo 1 hangtod versikulo 19. Apan si Saulo nga nagpangusmo pa ug mga hulga sa pagpatay sa mga tinun-an sa Ginoo, miadto sa labawang pari. Ug nangayo kaniya og mga sulat ngadto sa mga sinagoga sa Damasco. Ang Damasco maigsoon usa kini kalayo nga dapit umoy agtuan ni Saulo aron sa paglakag ug pagpangdakop sa mga magtuto kang Hesus nga ginapos balik sa Jerusalem ug aron sa pagpreso kanila. Ug ang uban gani iyang ga pamatyon. Aron nga kung aduna siya makita nga mga iya sa dalan o sa ato pasakop sa iglesia ang mga magtuto kang Hesus, ang dalan nga gisgutan ani nga bersikulo
mao man si Hesus. Ato balikon ang bersikulo. Aron nga kung aduna siya makita nga mga iya sa dalan, iya ni Kristo, mga lalaki o mga babae, madala niya sila nga ginapos ngadto sa Jerusalem. Mao iyang tuyo sa pagpangayo og mga sulat ngadto sa lawang pari aron sa pagpangdakop sa mga magtotoo. Unya sa nagpanaw siya og nagkaduol na sa Damasco, sa kalit o sa kakahayag, gikan sa langit midanag libot kaniya. Maigsuon kini nga kahayag, sulaw pagani kaysa adlaw, og midanag libot kang Saulo. Og natumba siya sa yuta, og nakadungog og tingog nga nag-ingon kaniya, Saulo, Saulo, nganong gilutos nimo ako? Sato pa naay tingog nga nadunggan ni Saulo, nga gapangutana kaniya. Og siya miingon, kinsa ka ba Ginoo? Kinsa ka ba Ginoo nga nakapatumba kanako sa yuta? Nangutana si Saulo sa maong tingog. Og siya mitubag, ako mao si Hesus nga imong gilutos. Sa ato pa gipaklaro og gipasabot ni Hesus ngadto kang Saulo nga ang iyang gilutos mao si Hesus. Mao ang manluluwas. Apan bangon og sulod sa syudad ug didto sultihan ikaw kung unsay kinahanglan nimong buhaton. Ang mga tawo nga nagpanaw uban ni Saulo mihunong nga wala makatingog kay sila nakadungog sa tingog apan walay tawo nga nakita. Sa ato pa nahibulong pag-ayo ang makauban ni Saulo. Wala gani sila makalihok kay nadunggan nilang tingog apan wala sila tawo nga nakita. Unya si Saulo gibangon gikan sa yuta ug sa nabukan ang iyang mga mata siya dili na makakita ug bisan unsa. Nahanaw ang pananaw ni Saulo. Gibutas siya sa Dios. Busa giagak nila siya ug gidala ngadto sa Damasco. Ug sulod sa tulo ka adlaw, siya dili makakita ug wala mukaon o miinom. Siguro nga grabe nga paghinulsol ni Saulo. Grabe nga pagbasol niya sa iyang dautan nga gibuhat sa pagluto sa mga magtotoo ug mismo kang Hesus. Wala siya makaako gani sa pagkaon ug sa pag-inom nga gahinumduman niya ang mga tawo nga iyang gipamatay nga walay mga sala. Versikulo 10. Og digtoy usa ka tinun-an sa Damasco nga ginganlan og Ananias. Sa usa ka pananawon ang Ginoo miingon kaniya, Ananias. Siya miingon, Aniya ko Ginoo. Og ang Ginoo miingon kaniya, tindog og lakaw ngadto sa dalan nga ginganlan og tul-id. Ug pangitaa didto sa balay ni Judas ang usa ka tawo nga taga Tarsus nga ginganlan og Saulo. Kay atua siya didto nagampo. Sa ato pa mga igsuon sulod sa tulo ka adlaw nga walay kaon si Saulo, wala gani mo inom, nagampo siya. Nagampo siya sa Dios. Pasing nga pangayo sig pasaylo ug nagdungog sa Dios ang iyang mga giampo. Versikulo 12. Og nakakita diya sa pananawon og usa ka tawo nga ginganlan og Ananias nga misulod og mipandong sa iyang makamot ngadto kaniya aron maulian siya sa iyang pananaw. Apan si Ananias mitubag, Ginoo, nakadungog ako gikan sa daghan mahitungod ining tawhana kung unsa kadaghan sa kadaot ang iyang gibuhat sa imong mga balahaan didto sa Jerusalem. Sa ato pa ang tanan nga gibuhat ni Saulo nga pagpangluto sa mga magtotoo, ang pagpamatay niya sa uban gani nahibaw-an ni Ananias. Og dinhi aduna siya kagahom gikan sa mga pangulong pari sa pagdakop sa tanang nagtawag sa imong ngalan. Sa ato pa gadwa-dua si Ananias sa pag-agto kang Saulo. Gakahadlok siya kay iyang nahibaw-an si Saulo nga usa ka bangis nga tawo, kilir. Mong gakahadlok siya. Apan ang Ginoo mingon kaniya kang Ananias, lakaw kay siya akong pinili nga galamiton sa pagdala sa akong ngalan sa atubangan sa mga hintil ug sa mga hari ug sa katawhan sa Israel. Kay ipakita nako kaniya kung unsa kadaghan ang kinahanglan yang antuson tungod sa akong ngalan. Busa si Ananias miagto og misulod sa balay ug sa nagpandong siya sa iyang mga kamot kang Saulo, siya miingon, igsuong Saulo, isig ka magtotoo na akong Saulo,
kauban akong Saulo. Karon nasabot ni Ananias nga si Saulo iyang igsuon diya sa pagtuo kang Hesukristo. Ug miingon si Ananias kang Saulo, ang Ginoong Hesus nga nagpakita kanimo sa dalan nga imong giagihan padulong dinhi, mipaani kanako aron maulian ang imong pananaw ug mapuno ikaw sa Espiritu Santo. Gisaysay ni Ananias ngadto kang Saulo nga ang Dios nga nagpakita kaniya sa dalan sa Damasco mao man ang nagsugo kang Ananias para sa pagpandong kaniya ug makabalik ang iyang pananaw ug mapuno siya sa Espiritu Santo. Og diha gikan sa iyang mga mata may nangatagak nga daw mga himbis. Og siya naulian sa iyang pananaw, nakakita nagbalik si Saulo. Og mitindog siya og gibautismuan. Og siya mikaon og nabaskog. Sa ato pa mga igsoon, naluwas si Saulo. Nakatuo siya kang Hesus. Nadawat niya ang kaluwasan nga gikan kang Hesus. Ug tungod kay nakatuo siya, nagpabautismo si Saulo. Unsa ka ang sunod nga nahitabo kang Saulo mga igsoon? Nga karon usa na siya nga magtuto kang Hesus ug dili na manglulutos. Para tong mahibaw-an, ang kinabuhi ni Saulo nga usa na ka magtutuo, magpadayon kita sa pagbasa sa mga buhat kapitulo 9, atong balikon ang bersikulo 19 side B ug isumpay dayon nato ang bersikulo 25. Sulod sa pipila ka adlaw, siya nagpabilin uban sa mga tinun-an didto sa Damasco. Ug didto sa mga sinagoga, nagwali dayon siya maituod kang Hesus nga siya mao ang anak sa Dios. Sa ato pa, sa pagkaluwas ni Saulo, diretso siya nagpamatuod, diretso siya nagwali nga si Hesus mao ang anak sa Dios. Mao ang gisaad nga manuluwas. Mao iyang giwali sa mga Hudiyo diya sa mga sinagoga sa Damasco. Nga sa unang pag-agto niya sa Damasco, aron sa pagpanglutos sa mga magtutuo. Apan gitumba siya sa Dios sa dalan, gipaubos siya. Og si Hesus nakigsulti mismo kaniya gikan sa langit ug namatud-an si Saulo nga si Hesus di ay nga iyang gilutos mao ang nagbayad sa iyang mga sala. Ug mo'y hinungdan karon nga si Saulo nagpaila, nagsangyaw nga si Hesus mao ang anak sa Dios. Mao ang manuluwas, ang Kristo. Bersikulo 21. Ug ang tanang nakadungog kaniya nahibulong nga nag-ingon, dili ba mao man kining tawhana ang naglaglag sa mga nagtawag niini nga lana? Sa ato pa ang mga Hudiyo karon nga nakadungog kang Saulo nga gasangyaw sa ngalan ni Hesus, nahibulong sila. Kailang nahibaw-an ang tuyo ni Saulo sa iyang pag-agto sa Damasco aron man sa pagdakop sa mga magtutuo. Apan karon nagsangyaw siya sa ngalan ni Hesus nga mao ang manuluwas. Ug dili ba aniya man siya alang sa maong tuyo aron sa pagdala kanila nga ginapos ngadto sa tubangan sa mga pangulong pari. Naunsa man karon ingon sa mga Hudiyo, nabali na hinuon. Imbis ang iyang tuyo para sa paglutos sa mga magtutuo nga gasimba o gatuo sa ngalan ni Hesus, ang iya nung gilutos iya hinuong gisangyaw karon ug iyang gipaila nga mao ang anak sa Dios. Apan si Saulo misamot pagayd kamainiton ug nakapahilom sa mga Hudiyo nga nagpuyo sa Damasco. Pinaagi sa iyang pagpamatuod nga si Hesus mao ang Kristo, mao ang anak sa Dios, ang Mesiyas, ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, ang tinuod nga katagbawan nga maangkon sa tawo mao man si Hesus nga gisangyaw karon ni Saulo. Human mo labay ang daghang mga adlaw, wala kita masayod kung pila ka adlaw, ang mga Hudiyo nagsabot sa pagpatay kaniya. Apan nahibaloon ni Saulo ang ilang plano. Nagatang sila diya sa mga ganghaan adlaw ug gabi aron pagpatay kaniya. Busa gikuha siya sa iyang mga tinun-an. Maigsoon o sa kini kamaayo nga nahitabo sa kinabuhi ni Saulo. Bisan kung bag-o pa siya naluwas, naa na siya mga tinun-an. Ug usa kini kamaayo nga atong iambisyon usab kanato mga igsoon, labi na kanato nga mga maghuwali. O kanatong tanan,
nga naatay masangyawan sa ngalan ni Hesus ug maluwas ug maagak nato sila ug sila usab makatudlo sa kaluwasan sa ilang mga kauban sama sa gibuhat ni Saulo. Atong balikon ang bersikulo. Busa gikuha siya sa iyang mga tinun-an sa pagkagabii ug ilang gipakanaog siya agi sa paril, pinaagi sa pagtuntun kaniya sulod sa usa ka bukag. Sa ato pa, diretso si Saulo nagsugod pagwali nga si Hesus mao ang Kristo, ang anak sa Dios, ang manuluwas nga iyang gituohan karon. Iyang gisangyaw si Hesus nga sa una iyang gilutos, iyang ginagmalan ug iyang gipasakitan. Nagpamatuod siya nga si Hesus mao ang Kristo. Siya ang manuluwas nga nagpakatao ug nagpakamatay para pagbayad sa atong mga sala, sa sala ni Saulo, kanatong tanan. Ug gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Namatud-an pag-ayo si Saulo nga si Hesus gilansang sa krus, namatay apan gibanhaw sa Dios paglabay sa tulo ka adlaw. Nahibulong pag-ayo ang mga Hudiyo kang Saulo nga gapaminaw sa iyang pagwali. Kining gitawag nga mga Hudiyo, mao sila ang mga Hudiyo nga gasunod pa sa balaod ni Moises, ang mga Hudiyo nga dili gatuo kang Hesus. Kay ang mga Hudiyo nga mituo kang Hesus, gatawgon sila sa Biblia nga mga magtotoo o mga tinun-an o mga Kristohanon o sakop sa iglesia. Mo'y gaitawag sa mga Hudiyo nga nakatuo kang Hesus. O kining mga Hudiyo nga dili mga magtotoo, wala maluwas, natingala pag-ayo kang Saulo. Kay nagdahom sila nga dakpon og lutoso ni Saulo ang mga magtotoo. Ug excited gyud sila, ganahan sila nga galantaw, gasaksi sa pagpanglutos ni Saulo kini nga mga Hudiyo. Apan digto hinuon siya nagdapig kanila. Gani nagmainiton sa pagwali mahitod kang Hesus ug nakabig niya sa pagtuo ang uban nilang mga Hudiyo. Siguro mga igsuon sa pagwali ni Saulo niini nga panahon sa ngalan ni Hesus, mao pa iyang gisuot ang bisti niya ingon nga parasiyo sa una. O natingala gyud ang daghang mga Hudiyo nga parasiyo si Saulo o gakontra gani kang Hesus apan karon mao na ang iyang gisangyaw sa mga tao. Og tungod niini, nagkasabot ang mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Ug nagatang sila sa mga gangaan sa Damasco adlaw ug gabii aron kung moagi si Saulo ilang patyon. Apan gipalaya si Saulo sa iyang mga tinun-an sulod sa bukag nga gitunton agi sa paril. Ug mibalik si Saulo sa Jerusalem sa diyang hawa na siya sa Damasco. Ug atong basahon ang sunod nga nahitabo sa dihang nipauli na si Saulo sa Jerusalem. Kung unsa pa ang uban nga nahitabo sa iyang kinabuhi, sa iyang pagkaluwas. Atong basahon ang mga buhat, Kapitulo 9, versikulo 26 hangtod versikulo 31. Ug sa pag-abot niya sa Jerusalem, siya misulay sa pagtipon sa mga tinun-an. Apan silang tanan nga hadlok kaniya, kay wala man sila mutuo nga siya usa ra ka tinun-an. Sa ato pa maigsoon, pag-abot ni Saulo sa Jerusalem, muapil unta siya sa grupo sa mga tinun-an. Apan nangahadlok ang mga tinun-an kang Saulo. Wala sila magkumpiyansa, kay wala sila masayod nga si Saulo di ay usa na ka magtotoo ug kauban na nila. Kay ilang na hibaw-an nga si Saulo usa gyud kabangis nga maglulutos. Gapangdakpo niya ang mga naluwas. Gapangpatyon ganit niya ang uban moong gakahadlok sila karon. Ug abi nila nga nagpakarong ingnon ra si Saulo nga magtuto na aron madakop niya sila. Versikulo 27. Apan si Bernabe usa lugar ka magtotoo ug ato na galing na tun-an ang may tungod kang Bernabe nga usa ka magdadasig ug mibaligya gani og yuta ug ang halin giapod-apod sa mga apostoles ngadto sa mga igsuon nga anaa sa kakulangon. Ug moy mi welcome, moy mi padayon kang Saulo si Bernabe. Atong balikon pagbasa. Apan si Bernabe midawat kaniya ug midala kaniya ngadto sa mga apostoles ug misugilon kanila kung giunsa ni Saulo
pagkakita sa Ginoo. Nga misulti kaniya didto sa dalan o giunsa niya pagwali nga maisugon diya sa ngalan ni Hesus didto sa Damasco. Basin pila ka adlaw si Saulo sa balay ni Bernabe o ang tanan nga nahitabo sa kinabuhi iyang gi-eksplikar, iyang gipasabot ngadto kang Bernabe. O ang tanan nga nahitabo sa kinabuhi nahibaw-an ni Bernabe o siya mo'y nagpasabot niini ngadto sa mga apostoles. Bersikulo 28. Busa siya misulod og migula uban kanila didto sa Jerusalem ug maisugon nga nagwali sa ngalan sa Ginoo. Sa ato pa, ilang gidawat si Saulo ingon nga ilang igsuon diya sa pagtuo. Nakigsulti siya og nakiglantogi sa mga Hudiyo nga Grigo og sinultihan. Apan sila nagtinguha sa pagpatay kaniya. Sa kinabuhi ni Saulo, kanunay naay gatinguha sa pagpatay kaniya. Bisan asa siya, daghan ang gaplano sa pagpatay kang Saulo. Ug sa pagkahibalo niini sa kaigsuonan, ilang gidala siya ngadto sa Cesarea. Ug didto gipagikan nila siya padulong sa Tarsus. Ang Tarsus mao ang natawhan nga nasod ni Saulo. Ug gipapauli siya sa mga magtotoo, sa mga tinun-an sa iyang kaugalingon nga dapit didto sa Tarsus. Kay nasayod sila nga kung mapabilin si Saulo sa Jerusalem, patyon gayud siya sa mga Hudiyo nga dili gatuo kang Hesus. Busa ang iglesia sa tibok Judea ug Galilea ug Samaria nakabaton og kalinaw ug nalig-o na sila. Ug sa nagpadayon sila diya sa pagkahadlok sa Ginoo ug sa pagdasig sa Espiritu Santo, sila midaghan. Sa ato pa mga igsoon, nagmalinawon karon ang kahimtang sa mga magtotoo sa Jerusalem. Dili pareha sa una nga gatago-tago sila. Gabakwit sila sa lain-lain nga mga dapit tungod kay galutuson sila ni Saulo. Apan karon nga naluwas na si Saulo, maayo na ang ilang kahimtang ug nagpabilin gani sila nga nagmalig-on diya silang pagtuog, nagmainiton sila pag-ayo ug uban sa pagkadasig sa Espiritu Santo. Ug matag adlaw gakadugangan ang mga magtotoo sa mga tao nga nagtuo kang Hesus. Mo'y gakahitabo sa ila dito sa Jerusalem niini nga panahon. Sa ato pa, nakabakwit si Saulo gikan sa Damasco ug mibalik sa Jerusalem. Ug misulay siya pagtipon sa mga tinun-an apan nangahadlok sila kaniya. Wala sila motuo nga siya usa nakakauban nilang magtotoo. Abi nila nga galinglahon ra niya sila aron iya silang madakop mo'y pagtuo sa mga magtotoo kang Saulo sa permiro niya nga pagbalik sa Jerusalem. Apan si Bernabe midawat kaniya ug iyang gidalang ngadto sa mga apostoles ug misugilon kanila sa tanang nangahitabo kang Saulo sa dalan paingon sa Damasco. Busa ilang gidawat si Saulo ingon nga ilang igsuon diha kang Kristo. Og nakiglantugi si Saulo sa mga Hudiyo nga Grigo og sinultihan. O sa ato pa sa mga Hudiyo nga nakauli gikan sa kanasuran sa gawa sa Israel. Mao kini ang nakiglantugi kang Saulo. Og nagtingwa sila sa pagpatay kaniya. Busa giatod si Saulo sa mga kaigsuonan ngadto sa Cesarea og gipagikan nila padulong sa Tarsus. Og sa nakauli na si Saulo sa Tarsus, miabot ang kalinaw ngadto sa mga magtotoo sulod sa pila ka panahon ug midaghan sila ug milig-on diha sa ilang pagtuo kang Hesukristo. Maigsoon, gikan sa pagpatumba ni Hesus kang Saulo didto sa dalan paingon sa Damasco, nagsugod ang Dios pagtudlo kaniya agtugid nga panahon. Gidala gani sa Ginoo si Saulo sa langit ug didto naay nadungog ni Saulo nga mga pulo nga dili makaeksplikar ug wala itugot nga malitok sa tao. Usa kini kahibulungan nga nahitabo sa kinabuhi ni Saulo. Atong basahon ang testigos ni Saulo, mahito niining kahibulungan nga nahitabo kaniya nga gidala siya sa Dios ngadto sa langit. Ug naasay nadungog nga mga pulong nga dili gani makaeksplikar, dili masabot sa mga tao. Ato kining mahibaw-an pinagi sa atong pagbasa sa ikaduhang Korinto kapitulo 12 bersikulo 1 hangtod bersikulo
Kinahanglan nga magpasigarbo ako, bisan pa og walay makuha niini. Hisgutan nako ang mga panan-awon ug mga gipadayag gikan sa Ginoo. Sa ato pa, naibaw-an ni Saulo nga dili gyud maayo ang pagpasigarbo ug wala gani makuha niini nga kaayuhan. Apan ang tuyo ni Saulo ani mga igsoon, dili aron sa pagpagarbo sa kagalingon kundi para mahibaw-an sa mga magtotoo ug sa uban nga mga tawo, labi na sa mga Hudiyo, ang may tungod sa mga gipadayag kaniya nga mga panan-awon sa Ginoo. Mo'y tuyo ni Saulo. Versikulo 2. Nakaila ako usa ka tawo nga anakan Kristo. Napulog upat ka tuig na karon nga gibayaw ngadto sa ikatulong langit. Sa ato pa, gipasabot ni Saulo nga naasay na ilhan nga usa ka tawo nga 14 na katuig ang milabay sa wala pa niya gisulat ang ikadong Korinto o kini nga tawo gibayaw ngadto sa ikatulong langit. Ug mauman mismo ang iyang kagalingon ang iyang hisgutan niini nga bersikulo. Ug atong nahibaw-an ang ikatulong langit sa pagtunato sa Hiwansyo. Nasayod kita nga ang unang langit mao ang kawanangan nga atong makita sa gawas. Diin galupad-lupad ang mga langgam. Ug ang ikaduhang langit mao ang dapit sa mga bulan, adlaw, bituon ug mga planeta. Ug ang ikatulong langit mao ang gingharian sa Dios, mao ang pinuy-anan sa Dios. Ug didto man gibayaw si Saulo sa ikatulong langit. Gibuhat kini ni Saulo para malumo ang iyang pag-eksplikar ug masabot gyud sa mga gapaminaw or sa mga magtotoo or sa mga Hudiyo nga dili gyud niya ipasigarbo ang iyang kaugalingon. Og mi ingon pagayud si Saulo, diya ba sa lawas o sa gawas, wala ako masayod, ang Dios lamang ang nasayod. Sa ato pag ipasabot ni Saulo, sa diyang gibayaw siya sa ikatulong langit, wala siya mahibalo kung uban ba ang iyang lawas o ang iya rabang espiritu o kalag. Ang Dios ra ang nasayod, ingon ni Saulo. Ug ako nasayod nga kining tawhana, ang iyang ipasabot iyang kaugalingon, gisakgaw ngadto sa paraiso. Diya ba sa iyang lawas o sa gawas, wala ako masayod. Ang Dios lamang ang nasayod. Ug didto iyang nadungog ang mga pulo nga dili maasoy nga niini ang tawo gidid-an sa paglito. Sa ato pa mga igsoon, gipahayag ni Saulo o Pablo, usara si katawo, nga gibayaw siya ngadto sa ikatulong langit nga mao ang puloy-anan sa Dios. Iyang gipasabot nga gibayaw siya ngadto sa ikatulong langit. Ug karon, mupadayon kita sa pagbasa sa uban pa nga pahayag o testigo si Saulo sa iyang kaugalingon. Sa Galacia Kapitulo 1, versikulo 11 hangtod versikulo 12. Kay buot na akong masayran ninyo, mga igsoon, nga ang maayong balita mga igsoon, mao ang pagpakatao sa Dios nga anak, nga mao si Jesus dinhi sa kalibutan, ug sa iyang pagsakripisyo sa atong mga sala diya sa krus. Namatay siya, gilubong, ug sa katulong adlaw nabanhaw, mao ang maayong balita nga gaiwali ni Saulo. Balik ko na ito pagbasa ang bersikulo. Kay buot na akong masayran ninyo, mga igsoon, nga ang maayong balita nga akong giwali dili sumala sa tao, kay wala na ako kini madawat gikan sa tao. Wala ako tudloy ini kundi pinaagi sa pagpadayag ni Hesukristo. Sa ato pa, gipasabot ni Saulo nga ang maayong balita nga iyang nadawat, dili pinaagi sa pagtudlo ni Pedro o sa kauban niya nga mga apostolis ngadto kaniya, kundi iyang nadawat mismo gikan kang Hesus. Si Hesus mismo ang nagtudlo kaniya niini nga maayong nga balita. Sa ato pa mga igsoon, bisan kuman agsama ra ang maayong balita nga giwali ni Saulo ug ang maayong balita nga giwali nilang Pedro ug sa uban nga mga apostolis, apan wala si Saulo tudloi sa iyang mga kauban nga mga apostolis, kay si Hesus ang nagpadayag niini kaniya. Sama kanako mga igsoon, ang maayong balita nga akong nadawat karon, ako kining nadawat pinaagi sa mga tao nga gigamit sa Dios nga instrumento nga nakatudlo kanako. Ug karon kini nga maayong nga balita nga akong nadawat, ako pong gitudlo diya kaninyo.
Ug pinaagi sa inyong pagdawat niini, kamo makatudlo usab niini nga maay nga balita sa inyong mga kauban. Ug ang inyong nangatudloan makatudlo usab sa ilang mga kauban. Sa ato pa, atong gaipasapasa ang maayong balita nga madawat sa matag usa kanato. Apan si Saulo naay kalainan kay mismo si Hesus ang nagtudlo kaniya. Nadawat niya gikan kang Hesus ug dili sa tao. Si Hesus mismo ang nagtudlo sa maayong balita kang Saulo ug wala tudloi siya sa mga tao. Basin nigto gani nagsugod si Hesus pagtudlo kang Saulo sa diyang iyang ipatumba didto sa dalan sa Damasco. Ani nga panahon nagsugod na si Hesus sa pagtudlo kang Saulo sa maayong nga balita. Hangtod sa pag-agag kaniya sa iyang mga kauban didto sa Damasco. Ug sulod sa tulo ka adlaw nga wala gani siya mukaon ug wala siya muinom, nagpadayon si Hesus sa pagtudlo kaniya sa maayong nga balita. Ug nagpadayon si Hesus pagtudlo kaniya didto sa langit. Ug human ni ana gipabalik siya sa yuta. Gibayaw si Saulo sa langit. 14 ka tuig sa wala pa niya gisulat ang ika-2 Korinto nga ato ganing gibasa karon. Maigsuon, bisan pa kung mao ni nahitabo sa kinabuhi ni Saulo, nga daghang kay gibuhat ang Dios sa iyang kinabuhi nga mga kahibulungan, nasakitan kay si Saulo tungod sa iyang pagluto sa iglesia. Nakapatik kini sing kasing-kasing ug kanunay niyang mahinumduman ang mga magtotoo nga iyang gipatay, ang mga magtotoo nga iyang gigapos, gipriso, iyang gipaantos ug labaw si Hesus. Apa na ay nakadasig kaniya nga pulong sa Ginoo nga atong basahon karon. Nga nakapadasig kang Saulo o makapadasig usab kanato. Atong basahon ang ika-2 Korinto kapitulo 5 bersikulo 17. Busa kung ang tao anaa kang Kristo, siya bag-o na nga binuhat. Akong balikon. Busa kung ang tao anaa kang Kristo, siya bag-o na nga binuhat. Bisan ang tao nga makasasala, ang tao nga nakapatay sa iyang kauban, ang tao nga nakapanapaw, ang tao nga nakapangawat, ang tao nga gabuhat sa bisan unsa nga mga mahilas nga sala, nga anaa na karon kang Kristo, siya bag-o na nga binuhat. Sama ka nako sa mga igsuon, sa una, makasasala gihapon. Gabuhat sa mga butang nga dili gusto sa Dios. Apan karon nga anaa na ko kang Kristo, ako usa nakabag-o nga binuhat. Kanatong tanan nga nagtuo kang Hesus, bag-o na kita nga binuhat. Ang daan nangagi na. Ato nang ibiyaan ang atong daan nga pagkatao. Ang makasasala nato nga kinaya og gibag-o kita karon sa Ginoo. Ang daan nangagi na. Tan-awa ang bag-o nahiabot na. Busa mga igsuon, dili na kita mobalik sa atong daan nga pagkatao nga naulipon sa sala. Anhaa sa kangit-ngit, gabuhat sa bisan unsa nga mga mahilas nga dili gusto sa Dios. Ug karon gibuhat kita sa Dios nga bag-ong mga binuhat. Gibag-o kita niya moong magpadayon kita ingon nga mga anak sa Dios nga bag-ong binuhat ni Hesus. Ug mausab si Saulo. Gikan sa kinabuhi nga usa ka bangis nga maglulutos, makasasala kay nga tawo. Apan karon giisip niya ang iyang kaugalingon nga bag-o na nga binuhat tungod sa iyang pagkaila ug pagtuo kang Hesus. Nakapadasig pag-ay kang Saulo ug gitudlo usab niya kini nga bersikulo nga bag-o kita nga binuhat diya kang Kristo. Ang tanan natong kahugaw, ang tanan natong mga sala, ang tanan natong gibuhat nga dautan, wala na tanan kay gibag-o na kita ni Hesus mga igsuon. Nahanaw na ang daan ug tan-awa bag-o na kita nga binuhat ni Hesus. Busa ang matag usa kanato kung naa kitay gibuhat nga mga dautan nga atong gihinulsulan, wala na kadto kay pagtuo nato kang Hesus, iya kitang gibag-o. Gibayran niya ang imong mga sala ug ang akong mga sala ug iyang gipapas ang kada usa natong gibuhat nga dautan. Tanana gipakyaw pagbayad ni Hesus ang atong mga sala. Ug naapay gipahayag ni Saulo kanatong tanan mga igsuon nga makapadasig pa nga pulong sa Ginoo.
nga gusto niyang itudlo kanato ug atong yun kining pamalandungan, atong yun kining ipasunop, atong yung isulod sa atong mga kasing-kasing. Sa Filipos Kapitulo 3, versikulo 12 hangtod versikulo 14. Dili ingon nga ako nakabato na niini o nahingpit na, kung dili nagpadayon ako aron ako makabaton sa pagkahingpit o sa pagkabalaan. Sa ato pag-iangko ni Saulo nga makasasala gyapon siya, daghan gyapon ang iyang kulang. Makabuhat gyapon siya og sala. Ug wala niya ang kuna nga hingpit na siya nga dili na gyud siya makasala. Apan daghan gyapon ang mga problema sa iyang kinabuhi. Pero ang iyang gibuhat, nagpadayon siya aron makabaton sa pagkahingpit o sa pagkabalaan. Sumpay sa bersikulo. Kay naiya naman ako ni Kristo Jesus. Sa ato pa si Saulo ug kanatong tanan. Giangkon kita ni Jesus. Gibayran niya ang atong mga sala. Gipalit kita niya sa iyang hamiling dugo. Busa iya na kita ni Kristo. Apil si Saulo. Maigsoon, wala ako mag-isip nga nakabato na. Apan usa ka butang ang akong gibuhat. Ang pagkalimot sa mga butang nga nangagi ug ang pagpadayon paingon sa unahan. Maigsoon atong timan-an nga sa una nga kinabuhi nato, ang sa una natong mga binuhatan, nangagi na, wala na to. Gibayran na ni Jesus. Ug kinahanglan ang matag usa ka nato sama kang Saulo magpadayon padulong sa unahan aron sa pagkabot sa pagkahingpit ug sa pagkatinawag ni Jesus. Maigsoon usahay ang paghuna-huna sa mga butang nga atong gibuhat sa una nga dili mga maayo, mao'y makababag sa atua nga dili kita makapadayon kay kanunay gabalik-balik sa atong kinabuhi. Apan atong himuon nga ehemplo ug panag-ignan si Saulo nga ang iyang gibuhat, ang tanan nga iyang giisip sa una nga ginansya, kadaugan giisip niya nga basura ug gikalimtan niya, gisalikway niya ug karon gapadayon siya sa iyang bag-o nga kinabuhi nga naay Hesukristo nga nakasumpay sa Dios. Gapadayon sa unahan aron maangkon niya ang pagkahingpit, ang pagkabalaan. Versikulo 14. Nagpadayon ako paingon sa dag-anan, alang sa ganti sa langit nun nga pagtawag sa Dios diha kang Kristo Jesus. Maigsoon nahibaw-an ni Saulo nga dili pa hingpit ang iyang pagkinabuhi kay makasasala pa man siya. Apan gapaningkamot siya nga dili na magpakasala. Bisan dinhi pa siya sa kalibutan. Gaampingan ni Saulo ang iyang testimony, ang iyang pagtuo nga dili mahugawan. Ug kanato usab mga igsoon, kinahanglan nga atong ampingan ang atong pagtuo nga dili ta mahimong salawayon nga mga anak sa Dios. Ug mingon pa si Saulo nga iyang gilimtan ang nangagi ug nagpadayon paingon sa unahan. Kung unsa ang nangagi na, iyan namang gibasura, iyan ang gikalimtan. Maigsoon, kung naa kitay mga sala nga nakapatumba kanato, mubangon lang gid kita. Dili kita mo surrender, dili kita mo atras. Kung dili mo padayon kita padulong sa unahan. Ug mo padayon sa pagdagan paingon sa unahan, padulong sa dag-anan. Mo'y gibuhat ni Saulo ug angayon usab nato nga buhaton. Ug mo padayon kita maigsuon hangtod sa adlaw nga kita tawgon sa Dios sa langit. Unta ang matag usa kanato sa diyang pagtawag na sa Dios sa imuha, sa akua, kanatong tanan nga makaingon siya sa imuha. Anhi ngari akong pinalangga ug matinumanon nga anak. Kay angayan ka sa tanan. Maigsoon usa ka maayo nga ato nga paabuton sa unahan nga panahon. Ug sa matag usa kanato kinahanglan nga magpadayon kita, dili kita magpadala sa bisan unsa nga atong agihan. Kung matumba kita, kinahanglan nga mupadayon kita. Dili kita moatras. Sama kang Saulo. Ug nakaabot na gani siya og iyaha sa dag-anan. Ug kanato nga dinhi pa sa kalibutan, magpadayon kita sa pagkinabuhi
subay sa kabubuton sa Ginoo. O maigsoon sa katabusan nga bahin sa atong pagtuon karon, hangyo na pud sa matag usa sa tibok nga pamilya ninyo nga ato kining buhaton ang atong mga homework. Palihog, basahon nato kini mga igsuon ug ikinaiya nato ang kanunay nga pagbasa sa pulong sa Ginoo. Aron maglig-on ang atong pagtuo, magtubo kita sa atong espirituhanon nga pagkinabuhi. Unta ang matag usa kanato na panalanginan sa pulong sa Ginoo karon nga atong gitun-an ug dili kini mulabayng kawang sa atong mga kinabuhi. Ug mao ra nga atong pagtuon karon mga igsuon, daghang salamat sa inyong paghatag og panahon ug pagpaminaw hangtod sa sunod nga episode.